sa langit among daigon ka. Ang God's Mission TV imong gamiton pa. Sa kabukiran manug sa kapatagan, ang imong misyon nagapadayon. Ipadayon ang kalayo sa misyon mo, kamatuoran maibaluan sa tao. Sa tanang dapit layo manugduol, imong pulong padayon kini nga mo kaila. Among pag-ampo o ginubantay, God's Mission TV imong lig-onon sa kanunay. Proteksyon mo maanaa sa kadalakan, abunda nga panalangin mo abot sa kanunay. Pagtakbo sa panginahanglan ihata imong gahom sa ilang kinabuhi. Ipadayag ang imong pulong mo kaylap sa kalibutan, hangtod sa kasing-kasing sa katawhan. Ginoo maghari ka, misyon magpadayon. Sa imong ngalan Jesus, kaluwasan mo abot karon ni hupon. Ipadayon